Mga mag-uuma sa Barangay Baylimango, Dapitan City, nakabenepisyo na sab sa EGBO program. 6,000 kapunuan sa talong madasigon nilang gitanong. Alang sa dugang detalye, dawato nato si Regine Cabilin. Madasigong gisugdan sa mga mag-uma sa Purok Alimango EGBO Farmers Association sa Barangay Baylimango, Dapitan City ang pagtransplant sa kapin kun kulang 6,000 kasidling sa talong sa ilang gitikad nga kapin 2 ka ektaryang luna kaniadtong Hunyo 28 ning tuiga. Matod ni Mr. Eldefonso Sihamolod, presidente sa asosasyon ug kinsang pamilya ang mipahulam sa nasangpit nga luna, nga plano pa nilang tamnan og pipino ang katungang bahin niini. Sa pakighinabi kang Kapitan Zenalo Omnimago, iyang gipasalamatan ang probinsya tungod kay niabot na ang dugay ng gihandom sa katawhan sa ilang barangay nga mao ang programang EGBO. Dugang paniya nga unta daghan pa ang moapil sa maong aktibidad tungod kay wala man kini pili. Una sa tanan, pasalamat ta sa Ginoo. Ikaduha, magpasalamat ta sa province, labi na kang Gobernador Bertoy. Kay niabot na kining panahon nga dugay naman kining gihandom sa mga katawhan. Wala naipili nga pagpahimo ingon ani kundili para sa kaayuhan sa tibuok barangay. Kinasing-kasing man kining proyekto nga gipahiluna para sa kabarangayan para naapoy mahimong kaugmaon sa tibuok barangay diri sa Baylimango labi na. Gani sugda naman ni karon kapag transplant bali manghinaot ko nga mudaghan kining mga tao pod nga nitabang kaysa giingon ako ganina wala man kinipili kung kinsa ang mosulod dawaton ng gihapon kay bali usa man kini kakapunungan nga gitawag. Pasalamat pud tagdako sa tagiya sa yuta nga mitugot sa buhatan aning ni ang paghimo aning projeka karon. Malaumon usab si Mr. Robin Insong, Vice Presidente sa asosasyon, nga unta puhon mubunga og dako ang ilang mga kahago. Nausgid unta mi nga ang amo ang pagbaol, among pag-ugmad ani yuta nga narapod mi mapupo nga kayuhan og grasya ba nga ihatag sa Ginoo nato. Busa uban sa among pagkuge og panalangin pagampo pud sa Ginoo nga unta hatagan mi ang iyaming hatagan og grasya ba sa ugma damlag. Sa maong adlaw usab, ni harvest og 800 kilos sa pipino ang mga mag-uuma sa EGBO didto sa Barangay Banbanan ug lain pang 300 kilos sa atsal ang gi-harvest sa mga mag-uuma sa EGBO didto sa Barangay Gimputlan. Samtang uban pang mga EGBO gulayan sa asosasyon sa mga kababayen-an ug asosasyon sa mga kalalakihan ang planong palapdan pa didto sa Sitio Tabasan, Barangay Baylimango. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ning atong probinsya, please like and follow our Facebook page sa Provincial Information Center, Zamboanga del Norte. Pwede usab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga mga balita ning atong probinsya. Mag-comment usab kamo aron mahibaw-an namo ang inyong mga reaksyon ug opinyon. Kini ang EGBO Agri Balita, Lady Meriluya sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.